que celi pandis ostium, belia premunt hostililia, darobor fermo sililium, onitrinoque Domino, sem sempiterna gloria, qui vitam sede termino, nobis donet in patria. Amen. Angelingua gloriosi, corporis mysterium, sanguinisque preciosi, quem in mundi pretium, fructum ventris generosi, rexi fudigensium, nobis natus, nobis natus, ex intacta Virgine, et in mundo conversatus, sparsu virgis semine, sumimura singulatus, miru clausit ordine, in supreme nocticene, recompens cum fratibus, observata lege plene, cives in legalibus, et fidat suis manibus, verbum caro panem verum, verbum carnem vincentium, verbum sanguem vestinerum, et vis sensus difficile, affirmatum fortem Sanguinis
Diyos nung mga pagdaig, daygon ang Dios, daygon ang iyang santos nga ngalan. Daygon si Jesu Kristo, matuod nga Dios o matuod nga tao. Daygon ang ngalan ni Jesus, daygon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daygon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Daygon si Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daygon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daygon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daygon ang iyang santos ug walay buli nga pagpanamkon kaniya. Daygon ang iyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daygon ang ngalan ni Maria, Birhen og Inahan. Daygon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daygon ang Dios diya sa iyang mga anghel o mga santos. O sacrament most holy,